Hey guys, mga adlaw sa tanan. Dira sa labi na dira sa Cebu. Sa tanang mga Bisaya, mga adlaw. Happy Sunday. So time check na to diri ang alas 8 pa diri. Then dira sa Pinas mga alas 3 sa hapon. So karon guys, adto Lidl, mamalit kog tuno. Ngita tag tuno ditong naa. Lidl ang kanang Lidl guys mo na supermarket diri nga pinakaduol diri sa mo ang accommodation diri sa Kisbarda. Medyo layo siya guys, nakaon lang nato muna nakalisod diri kay wala gid kasi mga public transport kay diri, lack of transportation diri. Ginabuhat na mo diri maglakaw or magbike. Ang uban nagpalit yung bike pero medyo mahal ang ilang bike diri. So kita atay pang afford og bike, lakaw lang ta. Lakaw na ko mga 2.2 kilometer, 30 minutes lang lako na to. 30 minutes ang lakaw. So siya straight rata kana daan na straight rata. Ini nakalisod diri guys sa nahimutangan sa amo accommodation diri sa Kisbarda. Layo siya sa mga kalitanan, sa mga like mga supermarket. Need pa kamulakaw og layo dyan. So naanad na sa ang uban diri ng mga kauban nga nakalisod diri, lakaw ka, tugnaw kayo ang klima. Kaya ron alas 8 na pero murag alas 6 pa sa buntag sa Pinas. So lakaw rata, medyo layo pakita tong lako nun. Ang naka-disadvantage diri guys sa amuang nahimutangan dahil sa accommodation is layo siya sa mga palitanan, tindahan, supermarket o unsang klase ng mga tindahan diri nga palitan. And then wala kayo mga Filipino food diri sila mga supermarket, like mga di para sa ato na ay mga daghang baligya nga pangdayuhan jud diri wala jud kayo. So try na ako pangita og tuno dito sa Lidl, basta na yung mga can lang kaya nato nga. Usasad sa pinaka disadvantage diri, mahal ang mga palitunon, expensive kaya siya, mas mahal ang mga palitunon kontra dira sa Pinas. Pero medyo layo kahit ang lakunon guys. So hapit na ta sa Lidl guys, nanata sa train station, layo ana Lidl diri. So hapit na ta, mahina lang taglakaw, medyo tugnaw. Mana na ilang train station rin guys, iting area. And sa unahan mana ilang station train nila padaw ni Budapest sa city diri sa Hungary. So hapit na ta, gamay na lang itong lakon, tsaga-tsaga lang. A few moments later. So abot na ta guys, dol na ta sa Lidl. Muna ni Lidl ana Lidl yan muna ilang bus station diri, bus station nila diri kamera kailang bus patakabuk, wala kita ko.
Tumay lang, lakaw na, dulo na kayo sa lidil guys. Hindi ka buta to. Ato lang i-off atong cam. Kay basta di pwede mag take tag video sa sod. Manay lang ba station? Mingaw kayo siya. Oy, pasahero. Ano ang gingon guys? Mingaw jud kayo siya diri. Maski mga public place diri. Mingaw jud siya. Ang lugar nila diri guys. Grabe ka mingaw. Ayan, abot na tayo Lidl guys. Yan, Lidl. Lidl guys. Yan, Lidl. Atong i-off ang cam. Okay. Saban niya ta. A few moments later. So ayan, manatag palit guys. Nakita rin yung tuno. Para sa mong munggus luto na niya. Manang pamalit guys. Daghan kayo. Pasabay sa daw mga kauban. Kapit. Tapos sila lakaw. Dire lang tako to guys. Bye bye.